Ay, sa kay gwapong tiradar na. Ninyo kayo ba? Magpag-trip na lang ko para makunur-kunuran ko. Atay ya, puno ng adlawan eh. Mingo kayo, wapay pa masayro. Panaw daw ta diri abi. Kasal, birthday, bunyag, lubong, lamay. Natuwa naman ako ni tanan bay. Don? Awa lagi yun, natuwa na dyan ako ni ba? Grabe rong adlaw eh, malas man siguro ni. Wala may booking. Sayro, pati pa mingawa. Tapos sa gutom ba? Buti ng gutom ah. Oh, ano ka Mr. Lim? Kamu na? Ay, si pangutana be, wabi ako sa modong buhanga ka. Uy, magay ka mo makagna. Wad kwarta sa mana. Ikaw daw be, walay pang snack. Gutom kayo, walay nakasulat sa kong booking. Tapos, wapayoy pa sayro. Kasi may di mabad mo daw na bay. Sabi sa'yo pa kay babungkot na kay ka ba? Sakit yung kuto-kuto gani. Tapos na kayo ba? Unsang oras na nilas kaon mo day? Mga isa ka oras pa. Ataya ba tao? Uy, lupit mo baboy nimo. Lupig pa'y baboy. Bulo ka masin, memory na nasa untian. Ari, nang sa Mandria? Kini nagluya ako sa'yo ba? Anong luya mo kay ka, Mr. Lim? Gawagi ko'y kaon no, gutom kayo. Apos is kuto-kuto. Na, matay, makadaot ba yan na bay? Kanang di mo kaon? Uy, pagkaon ba kada ko kay kaglawas, adlok kay ka mabuang, di mo pugong si mo. Ganin nyo, 1 hour pa man tapong kuhan ba? Pagitan nga, nakataon ko. Nya asa ka Paps? Ay, naroon ko'y paliton sa unahan. Naakay paliton sa unahan? Oh, naroon ko'y paliton dito. Si pagkaon na. Mo ni, resulta si mo, kay puro kaon mo ngauna. Di, naroon ko'y paliton, mantos ako. Balik ka na? Balik ako. Pagkaon to ba, mag-inulit ra. Pagkaon dito sa munong ba no? Uy, si musimot dia. May something ba? Something food ba? Lupit pa mayroon nimo si bintay sa panimot. Mut kay... Uy, Paps! Ay, Mr. Lim. Unsa man na imong gidala, Paps? Ay, wala eh. Kasi wala, patana Wala, daw. Kasi kung wala, dapat mo ipakita sa mua. Dala ko katol, nipalit ko katol ba? Kaya nakikiglamok sa balay. Katul ba rin nakadako-dako na Kadako katul? na sudlanan na, katul. Taka naman mo, manani, magudang bagong sulanan sa katol. Lo, Labi katul nga nakadako day. Katul. Butar god. Gani. Oo, unsa man kay... Ayaw, haras raman kay ka. Katol, lagi ni manto na ko eh. Bahala mo diya. Ulitan ni mo eh, pag... Nya mo to kag katul to. Mao gali no, di ko mo to nga katul to. Layo palanda na simutan na nako. Mo sa piyansa, mga kanay ko panimhot. Lupig pa iro nimo baga si bintay sa panimot ba? Kani, naway plano. Sabay. Sabay ka. Di asam na. Taman. Di. G? Di. Kani, bang yung pizza roll. Signay tao diya ba? Sige ba, makita ka. Tanawa, tanawa. Ang katul ba na? Katul dili. Pizza bay. Kakaroon ng pizza na balik. Katul nga nakadak ang box. Pakakon juga ikang buhanga ka ba? Ulit kayo ka ha? Ano ito eh? Saan ba to ni? Ingna na siya dito ang ha. Basig matukan na siya ba? Papalit ang soft drinks. Kay para malakaw siya. Para malakaw siya. Siyempre, ko na. Sinato na ito ka. Ko bala. Magamping ko. Pagkamping na hinay. Pagamping ko na pagamping ko. Lagi ka pala ka sa kuha. Karoon kang buhanga ka. Nag-inulit yun ka ha. Mukbang yun ang pizza ni Moran. Kalami. Awa! Unsa man? Di ba lagi nakatul lagi? Pizza mo lagi na. Ang nasa ilalong ganina ba? Katol. Pizza oh. Pizza gani. Dito bataan ni. Uy. Ayaw si Kun diya kay... Gutom Halang kayo. na. Halang. Kana. Oh, halang. Lami kay na sa gulang Pepsi. Drinks. Ditaw lang, si matukan ko ba? An ka. Palit dito ka. Tama din, palit lang sa ko. Ay! Ibili lang na kay magdala makabutilya. Ay, kabala ka din ako nilaptan. Ay, noon, masalig man ko si mo, kaya di man kasi Mr. Lim. Oh, di na mga traidor. Sige, sige. Palit sa sudlay. Gege! Pagpuyo ba? Sa man ka, unang hari. Unang hari ba? Unang hari oh. Kurara na ito sulit. Sige, pagkaw ng dira. Di ano eh. Tama ang tango ito. Breti ka ba? Tingnan, bitaw-tika kung mga sayro na tayo dito. Mga kaumpitsa, mamay pasayro. Tama. Kasi. Ay, Dali ba? Sige na kayo. Dali, mabasanta ba? Sige. Food trip yun eh. Hala. Maabri man eh. Na!
Nabuang na ni Ron. Hotdog na rin nabili. Yati, isa may nangilabutan niya akong pizza. Ang puwiro dari ah. Yaga-yaga, maninginaling style ay. Gutom ra ba ko? Binuang yun ni Bob. Sakpan ako ikawa kaya ato lagi. Butong pa nga yun. Pinta ba sakop papri? Ay, yung pasakop ba? Ano? Gusto mo kanta ka? No. Tama mo, takan mo ko na mong ligid. Kwaon mo nag-ligid. Panaliyok na ko, pulido na. Wagad ko masakpi. Bantay lang dyan ka, kay first time yata kag-uban. Kasagaran, papre akong uban nun, pero pulido ang mga lakaw. Pag ikaw mo tugaan, anak ka, anak ako ah. Pasalamat po sa mga Mr. Lim, kanihapit ko diri ba nakaon ko pizza. Wala'y problema na. Basta akong hangyo sa imuha, di lang ka magsaba. Kay tanan lakaw na kuha, wabi ako nasakpan. Ha? Bantay ka. Salig lang sa kuha, di lagi kong kanta. Safety first. Hoy, pasayro! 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 Sakay na! Ah, grabe Mr. Lim, baskog na kay kakaroon ba, Isa no? mo sakay, bahala na siyang buhanga na! GT, kay ka makaon ba? Isa, Ay, nakoy mangutana sa inyo ba? sama na, Paps. Nakoy nabantayan rin ng Agi? Yagi? Ito, Yagi. Wala. Kamay. May Ako pizza nito pagkikaon, gibilan ako isa hotdog. Na, pizza to na sa imong box. Itong Oo, katong kanina. pasi dala na ko. Puti Padayon, ito na ko. padayon ka nga, katol. Katol? Ang ilalo man katol ato, ang ibabaw pizza. Gaba na. Ulit man. Ulit man. Mao na kayo, wala pa ka lagi nulit. Di ka may ngunan na. Tinood. Hangol mong good ka good. Pero tayo sa, ganina luya man kay ka nganong na energetic ra magkakalit. Energetic. Siyempre, na-realize mo na ako, Paps, baka ito mong gingon. Tama mo na ito mong gisulti. Di ay nga dapat dito magluya-luya. Rumuduho lang pa sa iro ba, di ba? Tinood. Oo. Ay, ano ba yun? Na, tando na. Okay. Mr. Lim. Ikaw sa iyo, si Kwan-Kwandrato. Relax ba? Relax ba? Kaysa tanang krimen nga akong nahimo, wala pa ako na-twist up. Ha? Kalma dira. Pero tayo sa, Mr. Lim. Nakoy nabantayan ba? Naunsam na imong baba. Baba. Ay, kaninggaw. Ay, dugo. Lamok ba? Yung patong diri ka ganina, nanaan ako. Mora man eh, na? Mora na. Wala na. Lamok sa imong mata, mura gaduda jo ka na patilapa daw ka na be kung Uy, sige. Kwan-kontraptilap na bayot man. Siguro ka lamok lagi to. Mutilap na may noon. Kagusto siguro ka madinggi ba? ilom biya. Gaduda jo ko sa imo ba kay murag sa ato ang lugar dali ikaw ug mga tirador og pagkaon diriya ba. Una, Paps, pasangindan ko nimo. Nawala na kay ko gamay. Nawala na po akong pagkaon. Dugay, rebiyata nagkaila. Di ba ko yung una, Paps? Although sigo kong pangasay, pero di ko manghilabot. Laina ba na mo gubaon na mo pagkamigo para sa pagkaon lang? Magod. Ikaw may lain nga mangunay magkakamigo. Kasi mangunay kami ko. Ano sa mga taon ko nang hilabot, Paps? Ayaw guba akong bad image ba yung manggubaon? Ang asim ba di jo kumutog. Dugo na sa lamok na. Mao lagi na lagi. Amigo mang takta, Paps. Kabalon yung gasa kuha, Paps. Basta mga butang gani nga mga makasigaba, Paps. Di ko manghilabot. Mo Kay ni- kabalo ko makasala, tanak. Mao din ay rason sa imo ba kay usog kay ka magpalustot ba? How do kay ka pabongbuang dayon? Mura jog di ta amigo, Paps ba? Dugay naman tayo ta nag-uban. Pero sige, ingon ani na lang, Paps. Hindi man juga mo tuo sa kuha. Adto lang ta sa manghula ta. Ya magunsam ta dito sa manghula. Siyempre, pahula na to kung kinsa nagkaon sa mong pizza. Pero ingon ani ha, pag makaingon na manghuhula nga dili ako nagkaon sa mong pizza, kulatahon tika. Pero pag ako gani ang nakakaon sa mong pizza, pagpakulata ko sa imuha. Sige, sugot ko. Klaro man jud kay nga ikaw. Upos yun pala si mong buhanga ka. Ay, bita, saman, tara. Tara. Yan ay manghula dito ha. Tara kay kabunalon ako si mo ba? Antay lagi ka, dugmok juga sa kuha ba. Gaduwa na maguban ba eh? Sureball dito ba? Puspusan tagpala. Ala ka Ang inilanta, antay juga sa kuha buhanga ka, dugmok yun ang lawas ni mo ba. Tara na. Oh, nadiri oh, mauna naman balay sa manghula. Ayo! Oh, Ayo! kinsa man na? Tama na, Mr. Lim. Saan baga magagyaw-yaw? Yun ay manghula na. Manghula kay nano? Kung manghula pa na siya, di na mangutana o kinsa ta. Kalas-kalas, masiyag oras eh. Muli ko eh. Tama. Uy, pero, stoy! Balik sa... Yate, balik diri ba?